Gipahigayon sa Tagbilaran City, Bohol ang Glow in the Dark Saulog Dragon Boat Race. Ang gikahinamang lumba sa mga baroto nga gipasiugdahan sa Bohol Peddlers Association kabahin sa month-long celebration sa Saulog Festival. Sa maong kompetisyon, walo ka mga grupo ang misalmot. Apan ang labing giatangan sa tanan mao ang pagtakop sa kilom-kilom diin makita nga nag-glow in the dark kung mudanag sa kangitngit ang mga dragon boat. Lingaw kaayo kining sud-ungon kay makita ang nagkalain-laing kolor nga mugawas gikan sa mga dragon boat. Ug sa katapusan, migawas nga mananaog ang Taloto Wild Dragons. Ikaduhang dapit ang Poblasyon Dos Huggerps ug ikatulong dapit ang entry sa Ubuhan. Samtang masaksihan pa ang ingon niini nga indigay atol unya sa Bohol Island Dragon Boat Festival 2023 nga ipahigayon karong Hulyo. Mao kini ang labing unang National Dragon Boat Competition nga himuon sa lalawigan.